Maayong adlaw sa inyong tanan mga kaigsunan. So na lang ko'y gusto i-share igsoon. Pwede na ko ni siya i-post lang unta pero ah, gusto na ko siya i-speak boldly ang pulong sa atong buhi nga Dios. Akong basahon dinhi sa Romans chapter 6 verse 23. For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Ang bayad sa sala igsoon kamatayon matod pa sa pulong sa Ginoo. Mo nang ang tao igsoon na destined na gid siya didto sa ang tao gihimo sa Ginoo dili para sa impyerno. Ang tao gihimo sa Ginoo para sa langit. Ang tao gihimo sa Dios to worship him. Ang tao gihimo sa Ginoo aron tagaan og dominion igsoon sa mga butang nga gihimo sa Dios. Pero tungod sa sala nga misulod sa ato ang generation igsoon, sugod pa ilang Adan og ni Eva, tungod sa temptation nga gihatag pod, no, ni sa kaaway na mao si Satanas dito sa Garden of Eden, nisulod ang sala sa tao ug na-inherit kini sa tanang mga generation, bisan sa to ang generation karon. Ug mao nang giingon sa pulong sa Ginoo nga ang bayad sa sala kamatayon. Kitang tanan igsuon, unsa ni nga kamatayon ang gisgutan dinhi, dili lang kini bahin lang sa physical death nga mubulag ang atong kalag nining lawasa, mamahulay ta didto sa sementeryo. Dili kana nga death igsuon ang gisgutan dinhi sa Romans 6:23 nga for the wages of sin is death. Ang gisgutan dinhi igsuon mo ang eternal death. Mo yung ta eternal death igsuon, that's eternal separation gid sa Ginoo. Pwede dinhi nga while buhi pa ta, pwede nga separated ta sa Lord. But we have the chance igsuon. Adunay chance gihatag ang Lord aron ang tao mabalik diha kaniya. Mo nay gihimo ni Ginoong Hesus 2000 years ago. Ano adunay Ginoong Hesus igsuon nga mianhi namatay sa cross. Giwali niya may balita igsuon, namatay siya sa cross, gilubong ug uman sa tulo ka adlaw nabanhaw siya. Muna gianhi ni Ginoong Hesus. Kay nahibalo ang Ginoo igsuon nga ang tao dili man gyud siya makaluwas sa iyang kaugalingon pinaagi sa iyang mga matarong nga buhat. Kay again igsuon na inherit na nato ang sala, nana ang sala igsuon, nana sa dugo sa tao sala. Pero aduna tay buhing paglaom diya kang Ginoong Hesus. Masa diha nga mianhi siya pinaagi sa lawas tao, namatay sa cross, no, gilansang siya. Matod pa sa pulong sa Ginoo, sa diha nga gilansang atong buhi nga Dios, ang iyang dugo nga mitagay-tagi kan diya sa iyang lawas, nga walay bahid sa sala, mo'y nakapahugas ka natong tanan. Ug mo'y makapahugas ka natong tanan. Sa tanan nga mudawat, sa tanan nga motuo ka Ginoong Hesus. No? Mo na dinhi igsuon nga sa sala nga gisgutan diya sa Romans sa kamatayon nga gisgutan diya sa Romans 6:23, nagisgot kini eternal separation diha sa Ginoo. No, once ang tao igsuon eternally ma-separate na gid sa Lord, wa na gyud nay chance, no? Ug asa man ang tao nga eternally ma-separate sa Ginoo, ibutang didto na sa impyerno. Ug didto sa impyerno igsuon matod pa sa pulong sa Ginoo, adunay pagkagud sa ngipon, adunay weeping igsuon. Kung naka-experience na ka grabe ka kasakit dinhi sa kalibutan, kini igsuon sa impyerno labaw pa sa tanang sakit nga atong naagihan ni kalibutan. Puno sa kalayo igsoon, gasunog na imong kalag, unya way kahumanan igsoon nga pagsunog sa kalag didto sa impyerno. Di gyud mapalong ang kalayo didto igsoon. Mo ni eternal separation, mo ni death nga gisgutan dinhi. Ang bayad sa sala kini ilabog ang kalag sa impyerno. Pero ang Ginoo igsoon tungod lagi kay gihimo niya ang tao not to destined to hell. Mo nagingon diya sa John 3:16 nga for God so loved the world that he gave his only begotten son that whoever believes in him shall not perish but have everlasting life. Ang Ginoo nahigugma sa kanimo kanako igsuon mo nang
yang gihatag yang bugtong anak na mao si Ginoong Hesus 2000 years ago igsoon, yang gihalad ang yang anak, bugtong anak igsoon, aron mo yung mahimong halad dito sa cross. Ug diya sa cross igsoon, iyan ang gidala tanan nato mga kasalanan, ang tanan ng mga balatian igsoon, iya gidalanan niya dito tanan. Wagi kulang dito, wagi wala madala ng mga kasalanan dito sa cross. Munang ingon sa pulong sa Ginoo nga Jesus died once and for all. Dili na igsoon maotro pa katong ah, pag-ani ni Ginoong Hesus aron magpalansang no. Sa pagbalik ni Ginoong Hesus igsoon, dili na gina siya magpalansang. Kay igo na to igsoon nga halad. Igo na to igsoon. Mao nang giingon ni Ginoong Hesus, it is finished. 2000 years ago igsoon. Gideclare na ni Ginoong Hesus, it is finished. Nahuman na ang proseso sa halad nga gikinahanglan sa tao. Ang gikinahanglan sa tao karon igsoon ang pagdawat kang Ginoong Hesus. Mo nang sa atong mga kaigsuonan, bisan kitang tanan, kanatong tanan igsoon, sa mga wala nangalagad ug sa mga padayon nga nangalagad, let's always assess ourselves igsoon. Mudangop ta permi sa Ginoo, mangayo tag pasaylo sa tanan ng mga sala. Alang sa mga kaigsuonan nato nga wala gyud makadawat diya sa Ginoo, wa gyud nimo bali-bali ang pulong sa Dios igsoon. Adunay pamaagi igsoon nga makaduol ta diya sa Ginoo. Una igsoon dawaton nato nakitang tanan nakasala. Kay matud pa sa pulong sa Ginoo, ang usa ka tawo nga moingon nga wala siya sala nga nahimo, iyahang gi full ang iyahang kaugalingon ug ang kamatuoran wala diya kaniya, matud pa diya sa bukot diyan. Matud pa sa pulong sa Ginoo, for all have sinned and fall short of the glory of God. Kitang tanan igsoon nakasala. Munang ko ang tao usa ka tawo nga garbuso, lisod gyud para kaniya ang mosulod diya sa gingharian sa Ginoo. Mingon diya sa Mark 10:25 nga may pangkamilyo makasulod pa didto sa bangag sa dagom. Pero sa tao nga dato no, wa mo gito misgot nga literally dato igsoon, pero sa tao nga garbuso, sa tao igsoon nga di mo angkon nga siya nakasala, lisod gyud niya ang pagsulod diya sa gingharian sa Ginoo. Munang unang butang igsoon ato gitawaton nga kita makasasala. Ikaduha igsoon, motuo gid ta ang Ginoong Hesus, motuo ta sa iyang gihimo dito sa cross. Motuo ta nga kita siya mianhi, namatay sa cross ug nabanhaw ug ato siyang dawaton. No? Ato i-confess ang atong mga sala diya sa Ginoo. Ato isugi atong mga sala tanan, mga tinago, mga tinago nga sala, mga wala natago nga sala, ato i-confess, isugi nato diya sa buhi nga Dios. Mga itagpasaylo sa tanan naton mga nahimong kasalanan, ato siyang dawaton. Kay di man makasulod ang Ginoo sa ato ang kinabuhi kung ang atong kinabuhi nagpabilin nga hugaw. Unang adunay pagdawat sa kaugalingon nga sala ug adunay pagpangayog pasaylo, adunay pag-confess sa tanang mga sala natong nahimo, adunay pagpangayog pasaylo igsoon ug atong dawaton ang kapasayloan sa Ginoo. Atong dawaton sa Ginoong Hesus isip ato ang personal nga Dios ug manluluwas. Nganong kinahanglan naton ibuhaton igsoon? Kay una igsoon, kung gusto gid ta moadto didto sa langit igsoon, o kung nasabtan nato ang purpose ngano ang Ginoo gihimo niya ang tao, that is to worship him, that is to give God the glory igsoon. Kung ato nang nasabtan igsoon ang atong purpose, nga mao gyud na rason nga gihimo ta sa kampiyon, kung ato nasabtan igsoon nagihigugma tag maayo sa Ginoo, ato gining buhaton. Di man nato kaya luwason natong kaugalingon sa pinagi sa atong kaugalingong kusog. Dili nato kaya luwason natong kaugalingon pinagi sa ato ang death, atong physical death. Ang tao mamatay, di gina kanang kamatayon dili gina may makapaluwas niya, makapadala niya dito sa langit. Pero ang kamatayon ni Ginoong Hesus igsuon, matud pa sa pulong sa Ginoo, sa diha nga namatay siya, niadto pa gid siya dito sa Hades ug yang gikuha ang Yahweh. Yang gikuha ang Yahweh sa kamot sa kaaway. But pasabot igsuon katong nga kamatayon ni Ginoong Hesus, mao gid toy nilahos didto igsuon sa eternal death. Ug ang atong Ginoo ni balik mo nang madaugon ang atong buhi nga Dios. Walay laing kamatayon nga nakahimo ato. Walay kamatayon igsuon bisan sa tanan mga Dios kalibutan. Walay laing namatay igsuon. Miadto didto sa Hades ug gikuha niya ang Yahweh sa
gingharian sa Dios. Gikuha niyang Yahweh igsoon gikan sa kamot sa kaaway nga naon ta sa kamot sa tao kaniadto kuha niyang Yahweh sa kamot ni Satanas ug mibalik sa igsoon nabanhaw siya human sa tulo ka adlaw kato nga kamatayon igsoon kato moy nga kamatayon may gisgutan sa Romans 6:23 ang bayad sala kamatayon gidaog na ni Ginoong Hesus igsoon namatay sa igsoon ug nabanhaw siya ug siya miingon misaad kanatong tanan nga muadto siya dito sa langit dito sa iyang amahan mangandam siya lawak alang kanatong tanan ug mubalik siya iyatang pagakuhaon so walay laing namatay igsoon walay na lain nakahimo ato ng mga butang gawas kang Ginoong Hesus mo nang ingon sa Ginoo nga for God so loved the world that he gave his only begotten son that whoever believes in him shall not perish but have everlasting life kinsay mo to kang Ginoong Hesus kinsay mo dawat kang Ginoong Hesus di gyud na siya maka-experience aning eternal death kini eternal separation diya sa Dios kundi makaangkon hinuon siya og kinabuhing walay katapusan no sa tanan nato mga kaigsuonan diha natawo man ka sa Christian family we are not justified sa faith sa atong parents but we are being taught by our parents to have a personal relationship sa Ginoo. It's a personal decision to make igsoon to accept Jesus as our Lord and Savior. Una mintras aduna pay panahon kay matod pa sa pulong sa Ginoo sa saad sa tumboy nga Dios mubalik siya hapit na ang pagbalik sa tumboy nga Ginoo hapit na ang pagbalik ni Ginoong Hesus o iyatang pagakuhaon igsoon naalang ka natong tanan no? Let's spend time to kneel down before the Lord and ask forgiveness from all the sins that we have committed igsoon and let's accept the forgiveness of God and let's live a life igsoon nga dili na siya ginapos sa sala but we are freed from sin and let's live a life for Christ alone.